Nagkasikit na ang kumbate sa presidential race nila ni Senator Grace Poe, Vice President Judge Jomar Binay o kanhi DILG Secretary Mar Rojas sa Social Weather Station Survey. Karong Setyembre, si Poe nakakuha og 26%. 24% kang Binay ug 20% kang Rojas. Matod sa survey nga statistically tied ang tulo tungod sa positive-negative 3% nga margin of error sa survey. Wala pa nakaanunsyo si Poe sa iyang kandidatura sa dihang gihimo ang survey. Si Poe nagkanayon nga interesado siya sa umaabot nga surveys di nakabalo na ang mga tao sa iyang plano sa 2016. Ang kampo ni Binay mipadayag nga inspirado sab sila sa resulta ug padayon silang motrabaho aron mosaka pa ang ratings.